Mga kapuso, karong buntaga, atong makauban ang usa ka young Davaoenyo fashion designer kinsa nakatutok sa pagpasigarbo sa Mindanaoan culture, pinaagi sa iyang mga creations nga makasabay gihapon sa fashion trend. Si Wilson Limon. Sir Wilson, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hi, maayong buntag mga kapusong Mindanaon ug maayong buntag sa imo, Jill. And thank you so much, sir, for making time with us this morning. Unang-una, Sir Wilson, gawas nga gikan ka sa family of designers. Unsa pa ba ang nag-push sa imuha to explore ug mag-create og kaugalingong pangalan sa fashion industry? Kay lagi, I understand nga your first interest was medicine. Back in time, Manggod, like my uncle is also a fashion designer and my grandmother is a self-taught dressmaker. So exposed yun ko sa business, makita na ako ang mga designs sa akong uncle, but it never like wala na ako naisip ba na mauni ang ako ang career na i-push through. But then, tung college na ko, why not give it a shot? Since naan naman ni existing business na mo. So, mao to enroll ko sa Fashion Institute of Design and Arts, there is a FIDA, sa Davao City, and associate's degree lang man to. So, enroll po ko sa Philippine Women's College for the bachelor's degree. So, mao tong time na naghimo mig thesis about the traditional and some of the Bagobo Tagabawa. So, dito na ako na-explore ang kultura sa Mindanao. O gikan sa imong thesis, karon unsa ba imong gina-advocate, sir? During my last year sa college, so dito na ako nakita ang kagwapo sa atuang kultura. Like, permitin ako ginaingon na I'm born and raised diri sa Mindanao, but wala ko nagdahom na inato kagwapo ang atuang kultura. Not until nag-immerse ko, naghihimo na ako tong study na ako about the Bagobo Tagabawa. So from there, nakita na ako na ang mga ginabuhat nila, dili na nato makita ni bisag asa. So na-inspire ko na tabangan sila na as a contemporary designer or someone na millennial, kumbaga. So naisip na ako na maghimo og isa ka brand na mag-fuse sa modern ug sa ethnic. Sir, unsa ba ka-importante ang imong immersion ngadto sa mga ethno-linguistic communities? Immersions kay dako na siya na factor na when working with different ethno-linguistic communities, kay dili man gud na basa-basa nimo pwede gamiton ang ilahang mga like fabrics, ang ilahang mga embroidery. So better na moadto ka sa community and to learn the story behind the fabric and to get to know the people. It's really different when you connect with the artisans and you know their story. Sir, ikaw ang first winner sa prestigious fashion design competition sa Mindanao nga I Am Stellar. Unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga ma-incorporate ang traditional patterns sa modern clothing aron mapasigarbo ang Mindanao heritage? So during my I Am Stellar na competition, that was after college na nako. So tung college na ako kay more of the Bagobo Tagabawa tong study nako. So tung I Am Stellar nako na entry, nag-try pod ko na mag-incorporate sa laing ethno-linguistic group. So that was the time na nakaila-ila na ako ang isa ka Tiboli artisan. So from there, gimix na ako ang embellishments sa Bagobo Tagabawa and Tiboli. And gwapo ang actually na ang reviews sa collection, and dito na ako actually naingon sa ako ang sarili na dapat mag-stick na ako diri na design aesthetic. Kay before manggod, like I was doing like gowns, mga lahi dili ethnic. So mas gwapo manggod na as a designer, you have your own aesthetic, you have your own identity. Og sa mga wala pa nakahibalo nato nga mga kapuso, no, ikaw ang designer sa mga ipangsuot nga ethnic-inspired skirts ni Miss Universe 2018 Catriona Gray. Unsa ba ang imong gibati nga mas napasigarbo pa ang local clothing sa international stage? So as a creative director, no, nagdahom gyud ko na unta someday masuot sa isa ka influential na celebrity ba or mas kinsa na ang mga creations namo. And then last 2018, we got the opportunity to dress up Miss Universe Catriona Gray. So kato siya like dako gyud actually to tabang sa amua. Like from there nakita na ako like sa Instagram namo, we have just like 4,000 followers. And then karon na may like nasa 15,000. So dako gyud ang iyang tabang na ma-highlight, na daghan pag ma-aware about sa different culture dito sa Mindanao. So dako ako ang pasalamat kay Miss Catriona Gray. Og last year imuhang gi-launch ang #Mask of Hope. Aside nga pandemic karon, sir, unsa ba niya klase nga mask og unsa sab ang inspiration sa paglusad nimo ni ani nga proyekto? So ang Mask of Hope manggod kanitong mga prints na ko before pa ko, like mga thesis prints na ko,
na dili na ako gina-produce kay these are just digitally printed. More on nag-focus naman ko sa mga hand-embroidered na mga sanina. But then during that time, since lockdown, dili mi makapadala og fabric or mga stuff to our community. So lisod ang logistics. So nag-isip ko, unsaon kaya mi makatabang na paspas because we need to act swiftly during this time. And then how can we gather funds? Even kami, dili man po ingon ato kakusog. There was a time zero gyud amo ang sales during the whole ECQ period. So naisip na ko, why not recreate these patterns into something na essential? So naisip na ako, mask, why not make mask since kato man ang mga dapat paliton sa mga tao sa karon. So naghimo mig mga mask na gigamit ato na mga prints. So every prints man god na ay tulo ka ethno-linguistic communities. So na ay Tiboli, na ay Bagobot Tagabawa ug na ay Blaan. So 20% of the proceeds gi-donate namo sa mga partner communities namo. Og sir, sa imong gina-look forward sa fashion industry sa Mindanao nga nakatutok sa pagpasigarbo sa mga cultural communities? Hopefully, naapatay, I'm no lisod pa maghimog mga events or mga gatherings during this time. But pag okay na ang tanan, unta we will hopefully katong ginaplano namo na Weaving Congress, unta ma-push to siya pag okay na tanan. And of course, it's not just about the fashion industry lang man pod. We work hand in hand also with the government na mga DTI. So dako pud ang ilahang tabang sa amuwa kay sila man gyud ang naay kumbaga profile sa mga MSMEs, sa mga ethno-linguistic communities. So hopefully there will be a lot of activities in the future wherein we can help them strengthen and preserve their livelihood. Og padayon sa pagmamalas sa imong passion sa imong craft, sir, aron mas daghan pa ang ma-inspire nga mga Mindanawan. Daghang salamat, Sir Wilson, sa imong oras ug higayon gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, sir. Daghang salamat po, and it's my pleasure. Kini ang At Home with GMA Regional TV.